Good morning mga kaugmadamlag, atan po siya kitong kusog atong mga ubang kaigsunon diya sa Samongita. Unaon nato si Mary Vanessa Paltingka. Van, shoutout ni mo diya Van, kumusta na? Muna siya pinakakusgang kaubas buhat nato diya sa Provincial Accountant's Office. Magsunod si Paul Greg Paltingka, Chupa People, shoutout ni mo diya. Muna siya kinaham sa mga mulapangers. Ultimong mga iro, lanton ko ni siya. Siniara. So, sunod si Boy Neil Ferrero. Boss, shoutout ni mo da boss. O shoutout sa imong mga kauban sa trabaho. Silang Pulgada Sam, Chris Espinosa, Julius Angco, o si Balbon nga nasa Saudi Arabia, o si Architect Joe Maser Amura nga nasa Canada. Shoutout niya di tanan. O karon mga kaugmadamlag atong pangutana mo ni unsay buot pasabot sa pasumbingay nga tingbitay og iro kana sayo na kina mga kaugmadamlag. So please comment sa ilalom. O ako Osbon, tingbitay og iro gamayng painumdom, mubo lang kinabuhi, maong ayaw sayangi ang imong panahon sa pagreklamo, sa pagduso, sa pagbasol, sa pagmahay, sa paghinuktok, o sa pagsubo. Minusi imong kasakit, unaha ang imong kalipay, ug buhata ang mga butang kung asa ka maayo, ug ayaw kalimot sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Daghang salamat mga kaugmadamlag, ug God bless sa tanan.